check, yo. Yeah. Yeah. Somora to, okay, bye. Alas 3-9. Thank you, fans. Thank you so much. Thank you. Yes. Thank you so much. Thank you. Thank you so much. Thank you. Oh, thank you. Yes. Thank you. Oh, yes. Thank you. Thank you, fans. Thank you, fans. Yes, fans. Thank you. Thank you, fans. Thank you for the stars. Thank you. Yes, thank you. Thank you so much. Thank you. Mayong hapon. Kanadong tanay. Yes, it's me, Tita B, in the place to be. Guwapa ko dirili. Guwata ko, B, please lang. Thank you. Yes. Broadcasting live here in New York, Purok 2. New York, Purok 2, Calle Apeque. Hello, senta nandiha. Kumusta man? Alas 3 na ako nakasugod. Kaya gikan ko sa Villanueva, Misamis Oriental. O dagang kay mga bagabuhaton, mga igala, aperti kayo. Grabe yun. Alabi lagi. Grabe yun kayo. Share na. Para sa lang edisyon sa atong Tita B Show / Gugmang Giahak / Y Claro Show. Ay, daga na kayo mga nakuan. Hi, Tita. Why sounds? Walay sounds? Pag sure mo dihan, B? Check. O naman, oy. Kamu ito kay ka. Kuwan sa kang waka. Check ka sa kay mo, ha? Nanay sounds, wala pa. Ano naman, God? Kumabitaw. Nag-testing ko ganina. Sumunang walay sounds. Karong kaya naman, nakabalik na rin may gana. Ano na po ng bayot, yan ay bigoti. Okay, wala mo muna bikil ni kong bigoti. Nga napag ibugas-bugas. Oh my God, uli. Dalaga nagyug ko. Nga naibugas-bugas. In love ko mga igala. Nga nung nabasta mo yung kang naibugas-bugas kay in love daw ka, charot. Ay, shout out ko diya kang Yancy Validor, Giant Zarabilio, Janice de la Torre de Bazara, Aguirre Gutierrez, sa Pagyo, yung sa pinadiribi, Akihiro, pakishare na, alam, laing ibatasan ni si Carlo Borja, mo pagsugod 40 stars. Muna kung ganahan ka lang, walay dagay comment, walay dagay istorya, send 40 stars lang. Walay dagay yaw-yaw. Ang uban rin, dagang kaw yaw-yaw, pero walay share of stars. Sayang, mga gwapa rabatana. Magandang dilag, puso ko yung nabiha. Kung gwapo mo, i-prove na gwapo mo, dahil pag-share din mo stars. Sige na ha. Sugdan na nato ni karong seremonya karong taon mga igala. Salamat sa tanan mga sharers, paki-share. O katong gusto magpa-shoutout, hala mag-PM na lang yung mga shoutout niyo diha. Before ta magsugod ka lang to sa ipabot sa nato sa 100 views. Para sugdan nato ang akong kuan, ang atong laing edisyon sa atong Gugmang Giahak Netizens Edition. Si Apal JP naghasa sa tulo ka star. Fake news. Janice de la Torre, Lovely Rose, hello, salamat. Maluy taon mo sa ako, kaya wagit pa ko iswildo. Agi ko iswildo mga igala. Munang mag-agar ko sa inyong stars. Pwede po sa Gcash, mo dawat sa ko, maluoy mo. Hello, kang Bert, Meljubert, Soy. Kadagan ba sa mga Bert, Meljubert, Soy? O sa apelido ni mo, Soy Sauce? Bert, Meljubert, Soy Sauce.
Sa tanan mga nag-birthday karon, happy birthday. To you. Wala, nag 100 na, palakpakan. Thank you. Oh, 110 na may gala. Sige na ha. Sugdan na natin. Ilo ko na kang Rodel Rabanes. Next time ng Star Migo, kay pay sulod akong Gcash. Sige lang silang Rodel. Kabalo man ko nga, lain ra ba ka mabikil, kay manghatag ra ba gid ka, maninuod ra ba ka. Salamat na daan. Salamat daan ni mo, Rodel. I-PM na lang akong, kabalo man ka sa akong number, mo ta akong Gcash. O tanawa si Paul Dave, naghatag og 50 stars, kabastos na pagkatawo. Salamat. O tanawa si Paul Dave, way dagay cheka, way dagay yaw-yaw, way kuan. Way daghan mga achik-achik pa diha, diretso na stars. Morning daghan kayo, morning daghan padaghunon. Ay, sugdan na nato seremonyas kay sagatos na mga igala. Party kayo, kadyo lang ha. Pasensya na mo kayo sa akong mga kanta diri, dungagan ko pa ni kasagara sa mga kanta para di ta maka-copyright kaning mga lokal nato, mga Bisayaan na ha. Muna tong gusto i-play diri para matagan pa to sila pagtagad mga igala. Sumura to. Okay, ready? Okay, nara tong letter for today mga igala. Pasensya gyud mo nga di kita maka-play mga music nga nindot kay ang copyright ni Hatday. Aw para bata sweldo na. Aw ta budget na makabayad ang kayadab para sa copyright. nga. Og tungod kay pila naman ta? Tungod kay 130 na ka views, 100 na ka pin. Sugdan na atong seremonyas may galanian na atong letter for today. Sun ko na lamang ang imong mga giahak upaya kinindughan ko ano dili ako masugama unsa mahinungdan imo akong gitaligdan sa walay igo nga rason imo akong gibiyaan. Ido ko ang inyong mga ulog, sugdan na nato ang atong mga pag-ampo. Atong iampo ang katundagan mga textmate nang inaot nga sila tana dili mahaybol silang pagsakay sa motor. Sa diyang mahaybol sila sa motor, tabangan sila, tapos before makuyapan, madilit pa nila ang scent items before sila mabugtuan sa kinabuhi. Hello diya kang kuan, Waden Marti. Oy, Wads! Martina Day, kumusta Brad? Apal Virad, si Johnny Sabio, hello. Kinsa pa may baby? K-Brains, hello. Og si, again, ano po yung naghatag sa ako, og 50 cents. Agoy, fake news gihapon din. Si Dandan Arcitas, fake news ko. Maria Cafe. Wala po to si Maria Fe. Og si Akihiro Gutierrez. Si Akihiro Gutierrez nga nag-send og 10 star. May nalaning 10 stars kaysa wag yun. O, yan na atong kuhain atong letter ani B. So ba ni uy? Ots AV. Tanawa, bisag ang Ots AB. Di pag yun ko ang license. Dear Tita Beer! Gahia, oy. Ang sabay gahia. Kana? Sige pa, B. Salamat sa inyong pagsuporta sa Tita B nga drama edition. Gogmangga. Grabe no. More than 20 years nagigkuan ning live drama no.
Dagan na kay nag-awat-awat ani, dagan na kay gisundo. Pero ako nalipay. Kaya at least ang kaning live drama mga igala, kung awaton ka, it means it's a compliment. Sa pag-check ka sa compliment. Pila ka ay sa compliment? Compliment. 6? Nanubra? Maayong adlaw kanimo na tita B, itago na lang ko sa pangalang si Rachel. Rachel ba ni Raquel? Raquel man siguro ni, R-A-C-H-E-L, Raquel. Rachel. Itago na lang ko sa pangalang si Raquel. Uy, tama na. Sumusig katawa. Na ako'y kalibin karon, nga itago na to sa pangalang si Bebot. Ang apelido niya kay Tinga. Bebotinga. Bebotinga, Bebotinga, Bebotinga. One year na mi nag-uban ni Bebot. Naburos ko, nami anak. Sa una, in love kay na si Bebot sa kuha, tungod kay gagmay kay kog hawak. Kung sa kadako akong paamor po kadako sa akong hawak. Wow! Kasana all, kagamay ba sa hawak? Diya siya nabigti sa akong kaseksi. Ondangon na ako niyang show kay... ha? Wala di eh. Ondangon na akong show kay Nana daw ko. Ayuda si Mayor. Okay, balik ta may gala nawala ko. Sumoto siya. Sexy kay ko kaniadto. Apan sa dihang nanganak na ko. Ay, perty. Nang yut-yut na ko mga tiyan. Medyo nanambok ko, kay grabe ko kahingaon. Nawala akong figure. Ang nabili na lang nga figure kay figure of speech. Wa ka relate. O, eskwela lagi mo. Na-eskwela mo, wala. What are the figure of speech? Speech. Ay! Tita B! Sukan, nausap na ang akong image nga medyo bilbilon ako, ha? Sabi akong buhok sa ilong, di panglabaw naman yun. O tungon ni Ana, nakita na ako nga nagkabugnaw na po ang akong bana. Hala, namatay? Dili, nagkabugnaw sa relasyon ba? Nakita na ko si Bebot nga murag na usab na gyud ang kinaiya. Og misag sa paghatag o pakighilawa sa una, grabe magitoy. Pamahaw paniudto panihapon karon grabe. Gabalibad na gyud. Og nakita ginako ang kausaban. Og ingani ang naitabaw. Lang. Oh, saman. Natulog ba ko? Lang.
Lang. Siya ba? Lang. Wa na ba ako'y panty lang? Ha? Wa na ko'y panty? Ugma na tapalit. Gabi naman. Sa mukha ni uy. Pasabot na wala na ko na manti. Meaning to say, ready to fire na ko. Ay, sabay. Abi na mong kamot bi, lugura, i-feel ba? Lugura, bilbilo naman kay ka, Wow! Grabe ka makasutig bilbil, ha? Kapoy lang. Sabay kapoy. Every night na lang yun kapoy. Sabay nakakapoy ni mo nga tulog ng katibok adlaw? Takaroon, di na kagarahan mo. Lang! Uga na kaayo lang, perting ugahan nagyong kaayo. Bisbisi po ni B. Mura naman ko abi ko mag El Nino karon. Abali di ay. Abi ko mag La Nina karon kay magbasa-basa. May El Nino man yun. Namalhan ako lang. Perti nagyong malaha. Piling na ako, burag. Wala yun eh. Nagkapilit-pilit na nila mabukad. So, problema ni boy. Huwag na problema. Kapoy galing. So, tira ko si tinuod, be. Giloon lagi siguro ka sa kong lawas karon nga upat na ka-layer. So, upat ka-layer, dagang ka istorya ba? Parang, ganahan mo na imong lawas. Ganahan imong lawas, nindot kaya na murag subdivision. Okay! Kasi subdivision? Subdivision. Mo na ilawas, murag subdivision, dagan kay Hams. Wow! It really hurts. It really hurts. Ang imong words, it really hurts. It really hurts. Lang, kapoy bitaw ko lang. Kabala ka, ugma lang. Day off man ako. Ugma. Bali-balihong taka ugma, murag sinugba. Bali-balihong kita ka, pero ayaw lang yung kay kapoy kayo. Wow, grabe ba eh. Grabe na gini mong kausaban ba. Labog sa una, ganahan kay kuaning ganing akong lawasa ba. Karon lang kay nang anak na ko, nagbilbilo na ko, medyo nanambok na ko, dinadayin ko nimo. Labog sa una, imo yung perminti ka ibali-bali. Kanya akong mga pusod mo, sangyad yun ni perminti diyan sa Florissant. Takarong lugar. Oh, grabe na kay ka. Nabilbilo lang ko diri. May alaw, grabe kayo ka ba? Ay, lang. Ugma lagi, promise. Basta, ayaw lang, kapoy kay ko lang. Sa mangyod, nanadyo kailangan kikabuangan ba? Wow. Hindi anong punta na padulong sa itong mga istorya? Sinahilain. Sultihan ako sa tinuod, be? Sultihan ako sa tinuod ba? Nalayo kay lain siguro ba? Bantay lang yung ka, ha? Bantay ka. Kasaba ba ng manok ni mo, ha? Kasi ano maging ng mga manok mo, tugtugaw, magyun na. O, nigara po ng manok, ha? Ihawong ko ba ng manok, o di ka... Hoy, manok! Hoy, manok! Kung dili galing ka muundang diya, ha? Pati ako yung kang ihawon ka ron, bantay ka. Saan gusto ni mo ang manok mo, aw-aw? Nabalay mo manok mo, aw-aw? Wako yel, lagot kay kuha na manuka na ba? Kung dili ka na mundang imong manok deron, kung di ka na may kuha, ay sus na. Ay manok!
Ihaon ta ka karon. Sige, di ka undang ka dili. Mundang ka dili. Ihaon ta ka karon. Da, kahilak lagi. Da lagi. So baka kakainit ba sa imong ulo? Dili na akong ulo. Oh. Tanawan ni nga tong electric kettle. Ah, sosyal. Ano man na tong electric kettle nga? Nabuntag man ni nga sige kapansak. Oh, may pana siya. May pana siya sige kapansak. Ako diri dugay ng way pansak-pansak. Ay. So may sudan nato karon itlog. Itlog, way polos. Kanang imong itlog, way polos. So, ba mo kasaputon ba nimo? Sige, kasaputon. Lagot ko sa imo, ha? Sige nang ko nimo balibaran. Kalagot kayo ka, ha? Makalagot kayo, makalagot. I hate you. Makalagot ka. Duda lang yung gana nimo. Sige lang kagapoy si kapoy o kay buhaton. Unya karon kay diop man ka. Pati unya gabi kapoy na buga. Kana imong manok ron ay na. Ako mo ginang adubuhon ba? Lamira ba ng sunoy adubuhon kay daghang kina vitamins. Tamay pa na matagbuntag imong himas-himason. Ako diri wa lagi ko himas-himas. Punyeta ka ha. Lagot gyud kay ko sa imo ha. Lagot gyud ko sa imo. Na bantay ka na. Uy, bebot. Oh. Sorry. Diyan. Ganina rin ko nakabantay ni mo ba? Barag wala lagi ka sa mood ka nun. Kasagara ra ba basta man yuto ta kay happy kayo ka, malipayong ka. Anong karon murag wala lagi kay energy. Kailangan more energy, mas happy. Wala. Akong asawa lang. Sabo kayo. Ano man di ay? Kasi problema. Ay, yung asawa kay kabantayan niya nga mura, gabalibad ng yugo ba niyo ganahan? Hala? Uy. Isip ko ayan ba na kailangan gini mo na buhaton. Uy. Kailangan gini mo na sa sultia or kanang bisbisa ng iyang bulak na nagmala. Mau lagi pero ambot mo pag nawadan magugana ba di na siya sexy ba di pratong sa unang minyo pa nga grabe ba sexy kaya na siya wagi hap yun wagi sami ba wagi pakay hamis yung gayo pero sus sa tinod anay lang karon sus pertiha so say pasabot nimo o di mo siyang ipadayet ay, hindi mo siya ipakaon, anak. Ay, anong gyapon? Unya, taon sama ni mo na pagsulban. Mao galing akong problema. Sao manggod nga? Amo ko nakita nga mas lami o mas sexy god. Ha? Uy, ayaw pag-ana, uy. Bebot. Don't like that, bebot. Isip kami mga babae, ayaw pag-ingana, uy. Kailangan sabton mi ninyo, bago pa ba siya nanganak? So mo nang usahay, dili pagid kay ingana nga mabalik dayon. So dapat suportahan mo siya, mo siya mag-diet sa mas sexy siya. Ana dapat. Dili pa riyan sa... Noon sa naman nung ka, eh? Mao galing. Unya, kitsa po ng bayana. Ay, uy lain. Kinsa galing. Kinsa pa man di ay, kung dili. Ikaw.
Uy, paghilom di bebot ha. Ay ragod pag joke, ayaw pag joke be. Minyo kang dako, ako pod kabalo ka nga minyo sagko. Ikaw bitaw pasakayang gyud ko nimo. Ay ragod ko anak bebot. Sala ba rin ako na saan taman gisultian ng tagas tinuod. Idol kay taka. Oh, lami kay kag lawas, wa gyud ka nausab. Ngano mang ikaw lagi be nga bisag duha na imong anak, sexy man lagi gapong gabi. Oh, well, diet, ana, disiplina sa kaugalingon, pero saba, bebot. Ano sa pa bebot? Ay, rago kong ana please. Ayaw kong suti-sutian ng about ng idol ko nimo tungod kay sexy ko, di ko magpadala ana, no? Ayaw kong sulti sa mga ana, bebot, please, babae po ko diri. Busa, ayaw kong sultiin sa mga anak. Okay? Stop that. Bebot. Kalamin mo, bebot. Oy. Oh, bebot ka na. Sige pa. Bebot. Saan mo kay ka, bebot? Di ba oh my God. Ay, saba ba kayo ni mo eh? Alang bi. First time na ko din experience. Oh, huh? Say first time? Ang ako ba na dili ko gayang anaon? Pag sure na ba? Lagi. Kalami ba diyan? Uy, bebot. Lami, oy. Bebot. Saan mo magabuhat? Bebot. Lami, oy. Bebot ba? Saan mo kay kabugoy kay ka? Bebot. Tama na. Bebot. Saan mo kayo ka, bebot? Saan mo kay ka? Abi gila ni mo sabihin to sa iwa pag hindi ka nag-experience sa mga nga niya. Bebot, please. Lami, oy. Bebot ba? Bebot. Tama na. Grabe kay ka, bebot. Huwag kay kaluya. Oh my God, bebot. Gahi, oy. Huwag pag hindi ka nag-experience niya. Wala pa lagi. Unsa man. Undangon ako ni o padayon pa ko. Kana. Sige pa, bi. Oh, tanawa. Paingon-ingon kapag dili. Bebot. Hinay ako, bi. Huwag problema. Kani. Pistingan to ng helicopter. O sa ba helicopter? Kani ba? Oy, bebot. Tama na. Bebot. Arts AV. Ay, ngano nagabinan man ka? In English, why are you darkened? Gahi, oy. Why are you darkened? Ngano nagabinan ka? Basinsa kayo kay grabe ang mong trabaho eh.
Gibalin-balin na mo mga stars gikan sa warehouse, ibalin sa warehouse 2, tapos gibay na po sa warehouse 3, tapos gibike na po na mo sa warehouse 1. Buha nga itong manijera, babalik-balik mo yun. Ayun lang, anong na-disalign mo ng kuan? Butoni sa imong pulo. Ha? Sino? Uy, pandamay. Ano man na? Wala. Nalay, kuan. Problema ni mo. Pasimota ko ni mo, be. Burag lahi imong baho ron. Lahi ni nga baho. Unsa ni nga baho? Say, be? Pandamay. Perfume gini ni Ana. Unsa na? Anong lahi mong pahumot? Namay siguro ka no, ha? Namay ka no. Wala. Kuan nang ay katong kuan nami kauban nga kuan na sila networking tapos ang ilang product perfume. Mo nang gipasample niya diri mo ni. Kung ganahan ka ni nga baho palitan ta ka. Naong nimo ha. Antinod. Lagi. Nalagi na may kauban nga nag-networking tamo na ilang produkto galing perfume. Muna akong gingon nga si spreader kung ganan akong asawa palitan ta ka. Mao ba? Dobi kay turog naman ng mga palibot ani so saman. Kung nagkapoy na sagka. Ha? Oh, say ani mo dia. Nag-ingon biya ka sa ko ha. Dugay na biginiwa mabisbisi ako uga na kay mala na kayo ko ha. Higda na dia. Maligo sa ko. Pagulat na ako ha. Kay na. Ay ko balibari karon kay balibarang ko ni balion ko gyud na imuhang junior ron. Ots AV. Sama ni Oy. Di man lisensyado ni Oy. Oh. Mura to? Isara. Kapoy kayo. Ha? Wa ba kayo ko nakaihi? Otsa? Hala. Saan sa lugar? Mura to? Sa una, makawaluhan, makanuibi ka, mapingis mga ka, tangkarong lugar, Hala! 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 Ha! Hala! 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 Ha! Lahat ay nagulat sa amin na. Kapoy galing. Hala! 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 Ha! Kapoy ba sa muka ni mo eh? Sa manigalakihan ni Oy! Wala gyud kay pulos ba? So sa lugar ni Buto na kakausap ako wala na dayo sa lugar pingis. Bantong dagan na kay ko kaspa. Kay mato nang gingon nila basta ang babae nga mapingis kaspahon. Mo din dagan na kay ko kaspa ni. Isa pa be. Isa pa. Wala na luya na kayo. Hala! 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 Ah! Be! Dilambi ako sa ngawiran, be. Hala! Utsa man ni Oy! Anong burag hago man kayo ni? Basing nailaing kipahaguan na ni. So, tira ko sa tinuod. Nabay laing nga kapahaguan ning imuhang kuan gikarga-karga? Ha? Tubaga daw ko!
Bebot, good morning. Good morning. I give you something. Nagluto ko kuan carbonara para sa imo. I know you like it. Oh, wow. Salamat. Nagselos biya sila kay ngano dong sa imo lang ang carbonara. Selos kay mo diya. Hello, uy, ikaw magduda na sila ba? Imo to nang gitagaan silang tanan? Oh, balido man naka Tupperware. Ang primero nga Tupperware magbayin-bayin sila 50 ka buo. Ikaw imo ra gyud, di ba? Because I love you. Say I love you da. Oh, I love you. Mubitaw na tayo relationship, di ba? Ay, dyan lang. Uy, dyan lang ba? Saan naman ano niabot naman ta sa I love you, ani? Kung ano ba niya ito, tambal ang sakit sa puson ba? Ha? Kasi pasabot ni mo? Saan na mong gi-expect di ay nga? Relasyon ni nga to, uyab ni, I love you, ay. Ay, sa pa man di ay. Mubitaw nagkahubo-hubo ta. Usa di mong gusto, usa ra di ni ato Uy, kajud lang. Kani nga to Uy, buya braman ni aga man. Uy, buya pero kanang tila-tila, ala tira-tira pero wali ingon nga love you. Hay kabalo biya ka nga minyo ko ta minyo sag ka. Hala. Di kasi lang bisa mo ka ni Moy, kabalo ko nga naitabo. Pero siyempre, minyo man tado agad. Di pa na pwede. Nga to diri nga, di ba? Nga, ano lang ba? Tilo-tilo lang ba? Hala. Lainan ni mo eh. Kung kana lang di mong gusto, ay undangon na to ni di ko gananing mga ingani-ingani ra nga style. Di ko gustuhan ng mga sa lugar ka ng tambal sa puson. Kung gusto mo tira lang anang lugar na wala ilabyo ay di ko gananing ingani nga klase nga ambi na ang carbonara. Di ko ambi ng carbonara. Hulo. Ano ba? Anong kuha mo ni mo ng carbonara ni mo magyatag? Da, iluan ko na. Yak. Kabalo ka. Let's stop this. Sorry ha. Kung para sa imo, kuan lang din ni ka ng joke lang din tanan, no dili ni para sa ako Kung para sa imo, tira-tira lang ni, walay I love you, walay relationship, no commitment, dili ko ing ana. Undangon na to ni. Dili ko ing ana nga klase nga babae. Odds AV. Bebot. Samo kay ka, Bebot. Ni mo na biya ko nga dili ko na. Samo ngayon. Bebot. Lamia, uy. Ingon ako nga dili ko ganan ani nga kind of relationship. Di ko gusto anang tira-tirang pero ngano mangyud, uy. Ano di magyud ka na ako ma-resist? Lamia, uy. Ay, dagang kay ka istorya eh. Padidili pa ka. Alidi ba? Alidi. Atong, ni paspasan nato ni Bi. Hinahinay ako, Bi. Di ko gana nang hinahinay. Gusto na ko nga paspasan yun nato ni. Tama na. Unsay tama, ha? Unsay tama? Hinahinay ako, Bi. Sige. Lamia, uy. Lamia, uy. Lang, padili-dili pa ka. Bebot, pero kisultiyan na ta ka. Di ko ganahan nga kind of relationship. Last na ni. Sa man.
Ipto na lang nako ni. Oo, ayaw ano. Gahi, oy. Basta last na gini Bebo, di nagyug ko. Bebot. Di nagyug ko, Bebo. Agkay, agkay. Nanghinaya ko, bi. Bebot ba? Agkay, ay. Lami, oy. Kamu ha, sige lang magpautog diya. Share po mag stars, oy. Gahi nga balita. Sige lang magpautog, way hatag-hatag stars. Oh. Gipahigop na tagag sabaw. Gipansakan na tagag daghang vitamins. Taon sa manggihapon, kapoy lang gihapon. Bro, lain na ginisya ba? Saan po problema ni mo? Anong ka na ramang ipaminti? Lain na ni ikaw mo kay trabaho dali mo na muna ipaminti mo na. Kabalo ka nga nagkayod tadi, grabe tong trabaho. Di ba alalim na. To saan po imong kuan? Saan po palusot ni mo karon? Nga nagbiyahe raman ka amos dump truck. Oo, nagbiyahe mis dump truck kanina, naplat. Tawalay bomba, akong gihuyop. Alas 7 pa sa buntag ko, sige huyop. Nag-alas 9 lang sa gabi eh. Katunga rin hangin nakasulod. Di lalim tanawan, mura ko gibayo o karon. Tapos mayroong pagkakaroon nga, kapoy. Kapoy yun, perting kapuya sa doon na lang. Kabalo kay mo, ginang palusot ma. Kabalo ka, wala namang ginimpulos ba? So, kad na nga nalusyang na ko, pagman ako pagpanganak na ko, bilbilo na ko diri. Nausap na gyud ka, you change. You change a lot. Gahi. So, saan tamang gyud? Nakapoy mang gyud, be. Kabalo ka, may pasultihan ako di mo tinuod, nga giludan na ka sa kong lawat. Mabulag ta, may pang magbulag ta. Kung ingani mo rin style ni. Para magbulag ta, para. Kung kuan maghiwalay, hiwalay. Bitaw. Mo ginay mong gusto? Kaya ano mo ginay mong gusto? Di sulti ko, kung mo ba ginay mong gusto? Ikaw, sulti ko, kaya mo ba na mong gusto? O kung ikaw sulti, sige mo na mong gusto? Ikaw, sulti ko, imo na mong gusto? Ikaw, o ikaw mo na mong gusto? Ikaw, sulti ko, kaya mo ba na mong gusto? Sulti ka lang kung imo ba lang gusto? Sulti ko, kung imo ba lang gusto? O sige, gusto na ako ni. Dili na ako na gusto. Kami daw kay Gabi, no? Ang galing ka. Dali lagi kay ka ma-insulto dayon, Bebo. Lain kay ka, Bebo. Sa'yo mong gusto, inito man akong kablo ka, kailan ako kay Masa. Actually, mga importante yung kong sige na, paway tarong, animala. Kasi paway pag-rest na kay kapoy na ba kayo ka. Sige, pag-rest. Bebot, kita taon niya ha, yatugos balay. Timing kayo kay, nangulitan lang akong ison sa bukid, ako rin mabilin sa balay. So di kita magasto karon. Kanang kuan ba? Gahi. Gahi nga balita. Sabay gaya nga balita. Kanang, istoryahan sa nato ni Anabi. Sala galing, mo galing unya mag-ato ta sa balay. Timing kay ka nagpalit ko magsubasugba ko dito. Tapos kamulutag ko na ko wine, mag-shot-shot, tamay anak ba? Para, you know na, kaon ka sa sinugba, paguman, kaon na dayong ko. Kanang, sa tinod na ilang, kanang, anong dangon na nato ni Anbi? Ha? Kasi pasabot mo.
Kanang kakakonsensya naman goy kay akong asawa karon nagpalit bisag 5 kabok altars balay. Tamatag gabi sige nagrosaryo. Nagpalit sa dakong Santo Niño iyang giabay sa among pagtulog. Di ka makonsensya na. Tapos ang among alugnan gasuksukan og Biblia. Grabe na gyud. Mo na kayang yugo nga murag di na ni pwede bay. So say pasabot nimo. Nakonsensya na galing ko. Undangon na nato ni. Ha? Dili ko. Kapalo ka, focus lang si mong asawa. Kung nakay problema si mong bana, magstorya mo. Then ako pa ni settle. Di man ni mayo. God. Sa mata sa Ginoo, di man ni mayo. Dili ko mo sugod. Saan taman lagi? Di lagi pwede. Kabalo biyagyug ka. Dili ko mo sugod. Ano man? Kuan manggod ka ng bebot. Kanang feeling na ako kay burus ko. Ay pagbinuang bi. Wala ko nagbinuang. Promise. Feeling ako burus ko. Pero di na pwede. Kasi dili pwede. Pasabot, dili na pwede. Minyo ka? Unsa ni? Bulabog kita. May bawa na karon di mawala akong trabaho. Pero nagminalay man ta, di ba? Ipaglaban nato ni. Di pwede ni. Dili pwede ni. Tita B! Sakit kayo. Akong gibati karon. Kay niamin akong bana nga naburusan niya ang iyahang office mate. Unsawa man ako ni. Unsawa man ako. Ako ba siyang i-let go? Apa nami anak? Siya po wapon siya kabalo sa iyang buhaton. Unsawa na ako. Ang inyong mga shout-out mga igala karon taod-taod ha, kung nang basahon mga igala ha. Kajut lang gyud nato mga shout-out. Unsa may angay buhaton niya, hala sige, ihatag ang inyong advice. Kada adlaw ikaw ra ang gihandom sa kanunay. Kompleto kong makita ang imong dagway. Pasensya kung naglalista, wa man gyud nako tuyua. Unsaon man grabe ka kasilosa. Pero kailaman ka nako, dapat di ka masuko. Kay loyal man ko, pirmi mo. Ikaw ra gyud ko sa ang akong gihigugma. Buhaton ang tanan, bisag pasano nako ang kalibutan.
Ikaw ang akong damgo, ikaw ragyod akong gusto. Ang langit ang akong testigo sa gisag nimo. Kung magkuyog tang duha, murag yun kong walay kaila. Labi na kung mutagad, amiga nga gwapa. Murag bungol nga galakaw, bisan sampiton dili mo tanaw. Lisod na masuko, murag halimaw. Pero kailaman ka na ko, dapat di ka masuko. Kay loyal man ko, pirmini mo. Ikaw ragyod basta ang akong gihigugma. Buhaton ang tanan, bisan pas ano na ko ang kalibutan. Ikaw ang akong damgo, ikaw ragyod akong gusto. Maong hunungan na ang imong pagduda, kay wa man ko'y ikaduha. Dapat mo salig ka, maglabing-labing na, para malipay ta. Ikaw ragyod usa ang akong gihigugma. Buhaton ng tanan, bisan pasan ako ang kalibutan. Ikaw ragyod usa ang akong gihigugma. Buhaton ng tanan, bisan pasan ako ang kalibutan. Ikaw ang akong damgo, ikaw ragyod akong gusto. Ang langit ang akong testigo sa gisag nimo. Ikaw ang akong damgo, ikaw ragyod akong gusto. Ang langit ang akong testigo sa gisag nimo. Oh yeah! Welcome back to me. Ay, salamat kayo sa akong mga nagatagaw stars. Si Paul Dave, 150 stars. Si Mang Anthony Incabo, 70 stars. Si Jen Aguinaldo, 50 stars. Salamat. Si napos naghata na po din otro si Mang Anthony og 20 stars, si Choybots Aying Dua 10 stars, Roosevelt Talaro 50 stars, JC Di Maangay 10 stars. Tapos si Mang Anthony ka mo nag 50 stars. Oh, grabe kayo eh. Paul Dave, salamat kayo ha. Si Rachel Pabilona 50 stars, Fiot Celerio 50 stars, si Liwar Onas 50 stars, John Almin La Rosa 10 stars, Parkmin J, si Dea sa may Claveria 10 stars, Akihiro Gutierrez 10 stars, si Carlo Borja, salamat kaayo sa mga stars na inyong gihatag. Salamat, natulo na kita kong luha kay wabay yung iswildo mga igala, oy pasayloag ko sa akong mga sala. Watching from San Diego, California. Ako ibutang akong GCash, ha? Kamo na ibahala mga igala sa GCash. May na lang makabuhi-buhi, makapalit og ka ng binlo din, hi. Salamat. Winston Alga, kung ikatamba, kung lapan niya iyang bana, dawato lang niya kay luoy man po kaya ilahaman anak. Sala man po sa babae, kung walay bigaon nga babae, wala po'y matintal. Tanawang babae na po'y na imong dahilan, mga punyet, tamong tanan, ha? Pasensya mo makaduma ng OTS AV. Pasabot ana, di ni lisensyado sa Maniwe. Rachel Pabilona, hello. Winston na, pa-shout out. Pa-shoutout Tita B, hello Kuyas, Party Needs and Middle Grade Studio sa Villanueva. Gikabya ko dia sa Villanueva kaganina. Ay, si Ivy man din ni. Hello Ivy, mo estamos? Well, kita ni mo day. Mingon ako ni mo day, no?
Leonelyn Salvacion Aslude, pagbuwag na lang sila tita, buwag man Japon na padung. Apal Vera JP, it really hurts. Leonen, shout ako dito sa Kabalian Leyte. Oy, okay, Junjun Calixto, Feji Costa nga nagsakit ang puson. Hala! Dante Pilavi Menendez. Oy, Dante, kumusta naman ka, Day? Kumusta naman mo diha? Jason Wixie, shout out sa Kuya Burns, sa Apos na Pamilyo kay Gaga Romel, sa Talaga Buginon from Jensen. Sa Kabanderang Ripal, si Bandera mo. La, kulba kayo. Radyo Bandera. Oy, sa mani ka ng community radio ba ni siya, doy? Sa mani? Amay dapit ni. Sarangani Province. Okay. Tama lang magbulag dito na Burn. Part sa ilang anak, support lang siya. Kaya na naman na thanks. Watching from Grand Sarangani Province. O sa man, ato ning hi-hook up diha sa inyong stasyon. Sa man, larga time pa. At angin ninyo na may gala sa akong mga hook up sa ubang mga stasyon. Hello dia sa Engcabo family sa Pagatpat. Gikan ka na sa Singapore, Bantugra ka pang kulbak kay mga tao mga stars. Sa mga taga Singapore, kuang yun mga galanti. Apal Verjay, pwede to story, pingis kayo, giminga man jud ko ani nga show. Way pura, way sa payan. Inday title sa song, unsay title kanta Burn, Ikaw Ra. Bahala ng trabaho, makapaminaw lang sa imong gugmang giatay, bossing. Hello sa intanan diya, salamat sa pagpaminaw. Pasok ko yun akong Bana, Randy Camo, Miriado. Hello sa inyong tanan. Oy, alas 4:06 na, pasayluan. Mura mga isa ka oras sa mga gala, oy. Salamat sa inyong pagkuan, sa pag-uban-uban. Ug tana na lingaw mo, sulod sa isa ka oras. Ug tana na lingaw mo, ug nahimuot mo mga igala. Ingat mong tanan! I love you all. See you tomorrow. Tomorrow na sad. Bye!